automatic ba nga magkuhaan ang kadak-on sa yuta kung ibalhin ang muhon? Laing dakong problema nga awayan maoning pag-usab-usab sa muhon. Nagtuo kadtong ni usab sa muhon nga makabintaha siya. Samtang sa pikas bahin, magulusab kay nagtuo nga magamian o magkuhaan ang kadak-on sa iyang yuta. Karon, unsa bay subay sa ato ang balaod? Unsa may epekto kung ibalhin ang muhon? Unsay kadaot nga mahatag niini ngadto sa tag-iya sa yuta? Kiniron ang tema sa ato ang hisutanan. Unsa man maka-iban ba o automatic ba nga magkuhaan ang kadak-on sa yuta kung ibalhin ang muhon? Kung kamo nagkasinati nining mao nga sitwasyon, aya gid mo kaguol. Gumikan kay way problema. Bisan pa og kapila na balhina ang muhon as long nga duna kamoy gikuptan nga approved survey sa inyong yuta. Di ba? Og ang inyong yuta i-survey, duna may igugbok nga muhon, kinahanglan kana ang mao nga survey nga ang nagama lisensyado nga geodetic engineer inyo kanang ipa-approve sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Doon naman goy mga survey sa yuta nga ang tuyo for area purposes. Nga aron lang ba mahibaw-an kung asa dapita ug unsa kadak-on ang yuta. Labing maayo gyud nga ipa-approve ninyo sa Department of Environment and Natural Resources o DENR kay bisan kapila pa na balhinon ang inyong muhon, di yun na makaapekto sa kadak-on o sa sakto nga nahimutangan sa inyong yuta. Pinagi sa approved plan or sa approved survey, i-identify dadaan sa geodetic engineer ang mga boundary ug ang kadak-on sa yuta. I-identify asa dapita ang north, ang south, ang west, ang east. Hinungdan nga ayaw kay mo kabalaka nga mga tag-iya, katawa lang mo. Bisan balhinon ka ng inyong muhon, basta aprobado sa DENR ang inyong survey. Unsa may inyong mahimo aron patagmon kanang ni balhin sa muhon sa inyong yuta, pwede na ninyong pasakaan og kaso. Nabay kaso ana naa. Ubos sa Article 313 sa ato ang Revised Penal Code, ang tawag niya na altering boundaries or landmarks. Pilay silot niya na giingon sa balaod aresto minor. Nagpasabot nga ang silot mo lungtad hangtod sa 30 kaadlaw nga pagkapriso plus fine o multa. Pwede po ninyong pasakaan og damages pabayron sa danyos nga nahatag sa ni balhin sa inyong muhon. Busa sa gikaingon na akong balikon, ang pagbalhin sa muhon gikan sa inyong yuta, wag yun nay pagkaiban o pagkakuha o dili maapektuhan ang saktong kadak-on o nahimutangan sa inyong yuta basta aprobado kanang gikuptan ninyo nga survey. O kadtong nibalhin sa inyong muhon, patagma na, pasakain ninyo og kaso og mamatud-an nga sad-an, mapriso siya hangtod 30 kaadlaw.